Hello, hello, maayong gabi. Welcome. Welcome sa atong maayong gabi mga kabisdak. Kung asa man mo karon, welcome mo sa Bisaya in Canada Night Talk Show. Ako si Ate Binky, inyong host karong gabi una, gikan sa Ontario, Canada. Ug ako pod si Ate Gilma, ang inyong co-host gikan sa Edmonton, Alberta, Canada. Yes, ang duha ka Bisaya nga babaye. Yes, mission On to mission. inspire, To inspire, yes. encourage, Encourage and connect connect Bisaya around the world. Bisan asa man kakaron na amang ka sa Canada, sa Pilipinas, sa United States, sa United Kingdom, sa Australia, sa Switzerland, kung asa ka man sa sulok-salok sa kalibutan, welcome kay kadiri sa among Little Online Bisaya family. Yes, kuhaan na ang imong kape o tsaa. Lingkod, pag-relax, ug makikistorya uban ka namo. Yes. Ug ayaw kalimot pod og comment ug sultihi mi kung asa ka nagatan-aw karon gabi una. Di ba ate? Yes, kung first time nimo dinhi, welcome kaayo. Feel free to follow our page para magkita-kita ta matagabi. Yes. So kung ready na mo diha mga kabisdak, let's begin tonight's conversation sa atong kabeldo about sa atong topic nga kinsa man ang muatiman sa tig-atiman. Ate Gilma. Kinsay mo atiman sa tig-atiman kay kita. Sige tag-atiman sa pamilya, trabaho, o ubang tao. Oh my goodness. Pero, ano sa nato atimanon ang atong kaugalingon? Ate Gilma, Yes. kanus aman. Kanus aman. We have to start it from now on. Yes. Mao lagi ni ingon nga sige tag-atiman sa pamilya. Tapos ang atong kaugalingon dili naton nato atimanon, di ba? Yes, nakalimtan nato ate, di ba? Nga ayaw di ang imuhang ugalingon. Giingon na ang atong lawas maulay atong ang number one nato nga kahinanglan atimanon. Kasi health is wealth. Yes. So kitang mga caregivers, mga kasagara man gud ang kanang tigatiman caregivers sa manako, ug kanang bitong hardworking nga mga babae, Yes. kanang mga hardworking babae, mga inahan, mga caregivers, mga nurses, mga hardworking gina sila, no? Often. Pero sila ang kasagara nga nakalimot silang kaugalingon ate, di ba? Tinuod na. Nanginahanglan ko og kwarta. So, ang ilahang kaugalingon, kalimtan na dyan na nila. Makalimtan. Yes. Wala lagi siguro tinuyuan pod. Wala gituyo nakalimtan. Pero makalimot sila sa ilahang kaugalingon. And we should not do that to ourselves, di ba? Yes, makalimtan jud ate no. Kalabi na naabi ka sa bata-bata pa kaon niya kanang gusto di ka mutabang niya nagi kay mga kabalaka kanang gakalimtan na gid nimo imong kaugalingon bitaw tino nga. Yes. It's not good. So, in order para nga atong makuan ka ng ato silang maatiman, sa nato ang atong kaugalingon. Yeah, atong paminawan, listening to the body before it completely shuts down like me. Yes. Shut down man ang body nato. Inig kung dili nato. Kung dili nato atimanon. Yes. So pareha na sa akong story sa hapon ate no nga kanang sa una kanang kini laging anak ka sa kanang nataw ka nga pobre nga ginikanan. Itudluan jud ka og kanang kininjus nga tudo nga trabaho aron ka nga mulambo kay siyempre ang kininuod man nga trabaho diha man ka mulambo pero dili lang man gyud nga sa busok-busok di ay gyud na pero nagbaluan ako nga dili gid nga busok kay imong lawas kasi sa una tulo yabot pa ko upat ka trabaho nako kay gusto kong makatabang gusto kong makaipon anak ganit nya makalimtan nato atong kaugalingon.
So, Yeah, tinuod na kay naa kay gikuan giapas ba? Naa kay giapas. Bisag dili ka pa kuano, ang diri sa Canada kay daghan man tag bills, naa kay giapas nga bills. yes. That's the one thing. Bisag asa ka nga panrabaho nga parte sa kalibutan kay Sa abroad ka? yes, Oh. mas kana ka sa abroad and then you are kana bang ang imong permanent resident ka or you already acquired the citizenship, kailangan nato na atimanon jud ang atong kaugalingon kay Yes. may bills jud mo bisag asa mo, may bills mong giatiman. So atimanon sa ang atong kaugalingon, ayaw pasagdan ang kaugalingon mo na Mauna siya nga naagi important the importance of rest kinanglan unya dili lang rest ate no kinanglan movement para ni ate maglakaw-lakaw so movement exercise unya kana pong mga pagkaon nato at yung bantayan ate no nga yes, nutritious food is really important. yes and the most important thing is hydration because our body is 70% water. Yes. Right? Reminders ni namo gikan ni Ate Gilma kinasabang painom doon ninyo. Ako sa una takulan gyud ko inom og tubig na kay kanang busy lagi ko magdali niya pata abtik ko man ta. Pero karon na nagitay tubig permanente manginom sa tag tubig. Yes, ako na ako'y cha kay giubog ka diyo. So guys, hydration is very important. Nutritious food meaning ano bitang gikan sa ground kay kita yuta man tagikan ang ato pong inourish atong lawas gikan pud sa yuta mo na siyang nutritious food nga kanang mga dili ka nang gikan na sa mga lata tinuod kay kung permit mo kaon sa lata kana sometimes na siya kung magdali-dali tanong kay diri sa laing nasud mao gina siya madali-dali ang lata dili na so may dili man ta makadali lata kay daghan mga kalibunan daghan pakko daw kamunggay lagi gabi sa sapa na manubo nga gabi panghugas ko na nimo tinuod po na ang dilata kasi kay ang dilata is already a processed food. Kung sa may mga ingredients nga kahinanglan nga ibutang man pod nila diha wala ta nasayod. Kunya, bisan gamay ra na siya tino, pero kung permente nimo kaunon, mo accumulate magud sa imong body. Labi na kung dili ka minom og tubig permente, dili kay kahininginom og tubig. So katong permente nimo gikaon, mas stuck pud siya murag mo accumulate ba siya ba? So mas maayo gid mo kaon ta og natural nga pagkaon kay aron wala tay mga chemicals nga intake. Yeah. Oo, muna murag ingon din nga na ako'y sakit. Pero actually kita ra gyud naghimo sa atong mga balatian tungod kay una sa tanan atong gikaon unya na atay mga our diet, di ba? Oo. It's really important. Diha sa ato kay, back home, mahinumduman ako, everything is fresh. Mao na ang number one nga akong kamingawan. Mingawon. Ate, mag-shout out sa ko ate ha kay naay atong viewers duha ka viewers. Shout out sa mga viewers diha. Make a comment below kung asa mo nagtan-aw. Salamat kayo sa inyo So, ang among mga istorya ni Ate Gilma nga subilagming mga true to life stories sa among kinabuhi diri sa Canada. Yes, we don't hindi ay may maka-inspire ninyo mga igsuon. Para our stories. Yes. Yes, yeah. So, padayon ta ate no. So mao na siya nga kung ang atong pagkaon ako sa una dali ra gid tino kusugay ko mukaon og kanang ako paborito kay na akong noodles ti. Kay dali ra man kana lutuon. Noodles kay 3 minutes lang. 3 minutes ra gid dali ra kayo ba niya. Kusugay ko mukaon ate. Paborito gid na ako ang pancit no pero kay instant man gud to siya. Instant kay siya ba. So manang importante nga butangan gini magdaghang gulay, butangan nimo kuan bitaw, dili gyud nga tanan siguro lang mga ingredients nga di na kuan. So if possible paghimo jud sa inyohang kanang maghimo. Tapos ayaw tawon yung kanang kuan kanang puro na lang siya pansit canton or whatever.
Utang po ninyo og kuan kanang mga gulay-gulay diha. Yes. Don't forget to eat fruits and Yes. vegetables. Yes. Ang fresh man po siya. So mo na siya nga usahay kita no. Unang giingon nga kinahanglan gyud ta naatay kada bitong imuhang disiplina kay natun-an kay na nako di katong pagkasakit gid nako kay imagine nimo dili man gud pakaon o kana bitang kanang chunky nga pagkaon ba dili nako na siya makaon. So ang nahitabo akong kanang gulay ako na siyang sabawon lataon gid bitaw pag-ayo kay bisan og ako na siyang kaunon ang gulay ti dili siya masakit dili siya mansulod sa akong kuan ba. So ang iyang soup so kung dugayon na ako siya o boil mura bitaw siya mag-gelatin siya gani. Yes. Nya nutritious to siya nya butangan man ako mga bukog. So ang sabaw ra tanan akong inomon nya ang kana din kamuti ako din ng lataon bitaw ng tabirakon bitaw ng durog kaayo. Durog ka. Ingahan ako kaunon siya. Kay dili man ko kakaon og rice. Oh, so sometimes all of it advice Taud YouTube pero man kaingon ko nga kanang kuan kita ato yung choice ang atong paglawig diri sa kalibutan no atong choice kay kun wala pud ko nag-change og lifestyle I don't know dili na ko di ko kabalo kung naapa ko kay murag lisod kay itong mga stage sa akong kinabuhi. So kung ampo ka unya maglihok pug ka maningin na yes tao katabangan ko ikaw. Yes, healthy lifestyle. Always remember that. Kaya yun na sa lawas. Sa Canada nga, dito sa ato, wa kumahadlok nga kuan ang tanan man insalada man. Giluto ba? Dili ta pareho ni I have that experience bitaw sa kuan sa kanang anhi ka dire kanang salad. Ang mga kuan kay mo salad raman sila. Sa una no, I don't like salad. Yung nang ano, mingon ko ba, mura magbaka ani, hilaw man. Di ba? Karabaw or baka mukaon na nagsal mukaon na raw. Ako manggong mindset. We don't know. We don't know. Mind ra gid magkuan nato ba? Okay. Kung bago sa tua, kanang mo refuse mo gud ato hang brain nga. That's right. Wa man gud tan anad, no? So it's a matter of kanang murag imura bitang active po, no? Yeah. Listen, but sa pila ka tuig na makuan man po nato. Adapt nimo. Ma-adapt nimo. Oo. Muingon ka na, uy, dili lang po di ay pwede nga ang baka ang mukaon og raw plants. Joker kay nimo oy. So, mao lagi. Kinanglan gid ang atong kuante no. Pero sa younger years nako no kanang ako lang na dunggan, sige nga na pero lahi na kay siya kun ma-experience na gid nimo sa imong own shoes bitaw nga we must do it. Labi na kanang exercise kakapoy kay mag-exercise. So, sa bata pag ikulti daan ang gigudaan nga kanang galuhog exercise ko. Pero kung pag busy na bitaw nga na magtrabaho na, simply working student man ni sa una. So, wala na panahon ana pero kusog gyud mo kumukat pero you know when ang imo mong lawas gyud kung mo magkaedad na maningil sa imo ang mga magkuan jud siya magreklamo jud ang lawas. Mura siya makina no nga malustred siya. No jud na malustred mura og kuan. So mo nang kinahanglan gid ang self-care. Diba? At tigil kinahanglan gid ang self-care. Oo. Yeah, responsible stewardship and not selfishness. Selflessness. Yes. Dili gid ti selfishness kay kanang pareha wala may mo kinsay simplicity wala may mo atiman nimo kinsay mo atiman. Yes. Kay ikaw man kinsay mo atiman sa tig-atiman kun dili niya giatiman ang iyang kaugalingon. So before you look after other people, you should look after yourself first. Yes, you know, good na. So that you can look after other people. Yes. So karon unsa may usa ka simple nga self-care ninyo mga viewers? Unsay inyong simple nga self-care o habit nga buhaton
Yes. karon nga mga semana niya onward na siya no kay ang pag-develop sa habit kay consistent aron nimo ma-change. Yes. Aron Kung dili kay kung change. dili ka mag-consistent dili gyapon Yes. ma-change. Hinay-hinay. Even Oo. hinay-hinay, pahinay-hinay ra. Oh, Okay ra na kayo. Basta Oh. consistent. yes. Mga Og consistent. yeah. O importante ati na kay accountability kay kung na kay accountable bitaw ka let's say ang duha sige ti magduha ta exercise ta and then we have to be accountable to each other to exercise system or to do the lab whatever you do kung Yes. naagi kay accountability is more productive di ba more Love it. productive ka Oo, di mo dyan na. kung pilion imong accountability nga pare-pareha pud no og mga goals sa inyong kinabuhi di ba I love my goals. Shout out mga kabisdak! Salamat sa inyong pagtanaw. Ayaw kalimot Yes. comment sa asa mo. Kung i-share kung unsa kay natay mga viewers ate. So, Aha. kinsay inyong accountability partner o unsa nga habit niyo May akong partner kay himuon? Oh, I have a lot of accountability partners sa akong walking, okay? Oh, that's nice. So that's one good thing. I am encouraged to walk with them every morning. Yeah. That's Mm. nice. And That's yeah, why you are consistent, ate, because I hear you always, oh, naglakaw ko day, or I'm walking. So that is Yes, very I nice. po. Mhm. Yeah. Mhm. Okay, dokie. So, mauro to ang among mga paambit karong gabi na ni Ate Gilma. Yes. Salamat sa inyong pag-uban namo karong gabi. Hinaot nga bisan simple ra ang among mga conversation, hinaot ang nga dunay mensahe nga makatandog pod ug makadasig kayong tanan. Ate, Okay. diba? Yes. Padayon lang ta sa paglaom, pag-ampo, Mhm. pagtinabangay Mhm. ang matag adlaw bag-ong oportunidad nga mahimong mas maayo. Yes. So, ayaw ka. Yes. Ate Gilma. Ako po si Ate Binky sa Ontario, Canada. Sing. Amping kanunay. Amping kanunay mga kabisdak. O God bless everyone. God bless everyone. O And see you again tomorrow. magkita-kits again tomorrow. Thank you for Yes. watching. Salamat Bye. Watch. Bye for now. Bye Bye. for now.